Tol, abot na sa tatol. Nanana sa tatol pero abot sa mga gwapo tol. abot na sa... Kano sa ka retire tol? Ha? Kano sa ka retire? Layo po tol, lapit na ka tol. Tol, naipangutaan na to ba? Request ni sa to ang classmate tol kasi Miko Ababungga tol. Sama na tol. Amot lang og makatubag makakagtarong ani tol. Sama na tol. Na siya pangutaan na tol. Ah. Ngano ko nung kagwapo ni mong tao. Ay, itsura pa lang daan, gwapo na. Tanaw ko tol. Ah. Itsura pa lang idan, gwapo na. Pero ang pangutaan na ni tol na to Ababungga. Ano ko nung di mo kaganahag batanon, mas pilion pa nimo ang mga tiguang. Stand out man tiguang tol kay eksperyensado ba? Tubag. Stand out man tiguang tol kay eksperyensado ba? Di ka mabaw. I-shout out si Miko Ababungga we, atong classmate nga maogi siya ni-request ani nga ngano ko nung di kaganahan og batanon, tiguang mo. Diya sa Samis. Samis. Iyan ang request ha. Eh na-notice mo niya nga di kaganahan og batanon ba? Mas pilion pa nimo mga unsa to? Mga didaran ba kay ano man? Eksperyensado tol? Ha? Eksperyensado. Porque kay mapilion tol. Sa mga pilion mo? Wala ko pilion, wala ko. Sa may tol mas experience ka. Wala. Wala. Kailan si tol Villamero, boy korog mo ba? Ikaw mo kuan boy korog. Pati ato sawa karon nga lang kag boy korog ha. Pati ato sawa. Ha? Pati asawa ra ko, asawa ra. Ha? Asawa ra. Oh. Shout out si mo asawa ko. Ina dai kinsa ti asawa mo ina dai kuan dai vlog ra nimo dai dinhi tinuod dai. Ayaw tol, tigre na ba ito kawa tol? Alright. Sakto brag na si point akong classmate eksperyensado. Mga yan tubag. Okay. Sa mga ganahan pa shout out sa mga classmate na mo nga ganahan dyan siya mo. Shout out diya ka akong classmate nga gwapo nga pero may kayo magpapansin sa kuha. Kinsa? Sige kini si Eduardo Dario. Okay na si ang gwapo na ko sa Bantayan Island. Bantayan Island. Akong gwapo. Oh. Na dito si Jack Batindaan. Okay. Ano yung pinakagwapo daron sa Bantayan Island. Nakasol na tao na nas pantalan. Alalo. Ayan shout out ko noon. Ayan ba yung kagit? Tol, ayaw na mo kagit tol. Tol Jack Batindaan. Oh. Yati. Surah. Mana download na. Ada. Pero may kina sila magpapansin kina si Jake o si Darius. Mag-check chat na ko nga i-chat out sila ko. I-chat out na ko sa atong kuan ni Chris Vlog Villamero. Manay Chris TV. Shout out Manay Chris TV ha. Oh, sa katong wala pa maka-subscribe sa to ang YouTube channel, naam sa ta YouTube channel. YouTube channel. Naam sa tay kining Facebook page. Oh, sa katong wala pa maka-follow, paki-follow kay para malingaw ta. Malipay sa miba. Kay pastor na to. Sa mga apostles day, shout out niyong tanan. Katong mga vlogger, katong mga classmate mo si Tikoy Tralala. Shout out. Apa dito si Tol Galio. Si Galio. Oh, mapapansin kina si Idol Galio ba? Na siya kuan vlog. Na si kuan vlog. Oh, shout out diay ni kuan ni Mit Galio. Sa subscribe mo sa iyang kuan, yang vlog. Riders na tong classmate. Riders na. O sa man ang motor mkat sa buntod o siya may mkat. Bisag unsap. Kat gyud nagkapayas ganay nga. Oh. Okay, thank you.